For today's videos mga guys, magkalos tag tubig kay walay tubig diri sa mo walay gamiton para luto tubig sa atong mga alaga. So mao ni kinabuhi namo diri sa bukid, layo kay Bigkabanan. So sabay itong giwat, let's go. So akong gigamit diri sa pagkapo guys, motor guys, kay sakit kayo alsa guys, ari man na ibutang diri sa baga guys nya, di man ta kahimo anong kinaraang style guys. So magsalig lang ta sa motor guys. So kuha na tag PC guys, kay atong igaid ang galon sa motor guys. Ito giduktan maayo guys, kay matagak maligid guys, di lalim ra ba guys. Sumuon na niya akong gimotor guys, na diri sa walo guys. Kita man na guys, dagan kay baril no. Ari may diri magkalos. Di man lalim aswaton guys, layo mangayo. So ato na na motor no, kita man na naligo si ating oh. Amon din sa lora no guys, ikaw man naligo guys, din uli na yung guys. Abot na tagikan nagkalos guys, bugat guys no. Joke ra, ang motor ay nabugatan guys. Sumao niya mo kinabuhi diri sa probinsya guys, magkalos guys, layo dyan ang tubig pero pohon-pohon guys, maabot na dyan ang tubig sa mga tugsaran. Thank you for watching. Palihog niya kung follow, subscribe sa akong channel guys. Salamat.